itong yapas. So, sugdan na nato ang basket. Pasensyahin nyo kung tingaw kayo. Medyo may paggawa karon ba ang utara na foul na. Agoy foul giday. Klaro kayo sa tong slow motion na to dia. So, wala yung dagang istorya. Pamaitsa na to dia Pretro. So, nag-itsa dia sa Sir Liamos. Agoy tora. Agoy ka. So, okay ka. Ayun, 1 point or 1 point. Grabe yung marumag si Master Padayaw. May nakapuntos ay. Indot, nagdinaganan. So agad na, abi mo na kong basket ng doa, anam ni wrestling ng doa. Ang nakakuha na na kay kauban pud siya sila, agay to ara. Nakita gid sa kamera gid, di na gid malalis. Kuha pa kong Sir Mago pas to Sir Salboro, to na. Pinasa ni Master Padayaw. Replay ba kay murag hapit kito maot ba? Hapit gid maot. Agoy ka, out gid day. Hindi gid kay hapit. Nice ka rep. So ato sa pika sa bola. Moro itong kuan diri igor kita video ko moro tig video kita diri kay si maipit man tatong mga height diri pero taga black kay magsud yapon ta diri ron paabot ta kita ani tora di pinsan ni Sir Magoy di man ka lusot sa mga langog lamok di ka lusot sa iyang kuan pinsa ba to na pod sotoy na pod si Sir Salboro pinalusot kuan baro kawa grabe 1 point na lang kaway. Paul County dito mga idol. Tara, wag nasud. Rebound by Sir Tobel. Try to pass day. Okay, try to pass nakuha sa kalaban. Okay, tara. Wag ginasud. Nakuha na sa Sir Salboro. Binasag bulan ni Sir Salboro. Oy, iniwan pati utang at kaluluwa. Grabe crossover. Wow. Habilin yung utang ani. Habilin ng 2023 ani, mo na 2024. Agoy tora mo lusot. Agoy ka nice pass to Sir Tobel 2 points by Sir Tobel. Rebianin do ta to pagkapasaha nice pass Sir Salboro. Grabe sa ni basket ni or mura mag na-register diri mura naglayan una tanawar kung kaman sa peryo. Okay ayo gay ilam gid ni nice one karep ta tuara murag pang slamdang nga kuan ba competition ba grabe ka magbulaw. Oh, tora Master Padayaw pass to Sir Salboro try to penetrate at pinasa ni Sir Liamos tora diara agoy may kasama pang foul pero wala na suod kasama ram foul agoy magnaigog itong buhok ato ba agoy foul gede Pretro nice one agoy mana di so daog day mi ato day so wa mo kabalo no daog day mi ato kay pagsuod na mo nalubong mi kabawi area pon pero ato purpose dia mao ra ginaw Wala glumong sa kakaon. Moro ni mong yapas. Nice joke. Moro ni mong yapas. Taro ba no? Shout out. Wala ni sa shout out sa nagdaglubong. Kami may nagdaglubong sila nagpadag daog. Ni akong boss. Moro ni mong tirap si Boyes Manog si Sir Sidro. Shout out. Ang championship kay last game. Kami din. Ang next game kay Boss Mago. Pambaro. Warriors sa Pambaro. Warriors kayo. Ato lang tingin sa kuan. Kaya sa may Tapad mga magina, mag-ama. Video man eh. Kami dito nanula sa third quarter. Talubong me out. Boss, wala ka paningta, boss. Dali na kay oras oy. Wala paningta, boss. Wala ka paningta, boss. Bawal na daw ay. Nagabihay. Boss, wala ka paningta, boss. Thank you, Alas Street TV. Yes, boss, sir. Okay. Boss, kumusta ang doa, boss? Okay, guys, sir? Okay, guys. Tapa mong boss, oh. Sir. Wala mong thank you. Kauming ba? Oh, manamon doa, dari. Agto nami.